Hello, samahan niyo po kami sa kaganapan ng aming pamilya ngayong araw. Di ba bago na itong mga adlaw nga dinimi sa sementeryo kay among gisaulog ang death anniversary sa akong may mother-in-law. So karon ni napod mi sa sementeryo kay managot mi kay birthday sa akong parents-in-law. Timing pod kaayo nga daghan ang tawo kay atol pod nga naay gilubong. So sa atong pagtuos sayod kita nga ang mahal nato sa kinabuhi, atong handumon panahon silang death anniversary sa ilang birthday ug kalag-kalag tungod kay ang taong patay na lawas ra buhay po ang espiritu. Tungod lagi kay patay na silang ilang balay menteryo rason nga dinhita mo duaw aron maghalatag pagampo kanila. Kay ang pagampo na to mga buhi mo na pagkaon nila tungod kay sila espirituhanon na. Ikantahan din na happy birthday silang nanay kauban sa akong mga anak. Mao na isip anak kita atong mga ginikanan, atong mga ugangan kung wala na nining kalibutan. Dili yun nato sila ang ikalimtan, atos lang handumon ug hatagan og panahon kay ang paghandom kanila kaparti sa pagtahod nga nabilong sa ikaupat nga kasuguan sa Ginoo nga honor our parents. Human namo sa sementeryo niadto day mi sa bukid kay diri man mi maniudto kay pagsalos-halos sad mi ginagmay. So moagi na sad mi aning kalasangan, wala yun mi choice kay sa di pa mi moabot sa balay sa kong ugangan, mao man yun niyang dalan nga among giagian. Di ba sa latest vlog nako gisulti naman ako ninyo ang akong mga ugangan di sila gusto magpuyuan ang daghang silingan kay di sila gusto ang daghang marites, gusto sila peaceful nga kinabuhi. Mo din balay sa kong ugangan sayang kaayo nga wala yung nagpuyo dinhi kay naamong puy balay ang mga anak. Pag-abot namo sakto kay ni akong sister-in-law nagpaibog ani ang giihaw nga manok nga Bisaya. Di ba pag Bisaya lamig yun na siya. Shout out pod aning malita nga akong gisudlan sa akong mga gipamalit aron mausa ang akong mga gipamalit nga di mi maglisod kay nagmotor mi. Nagpalit tay mig isda nga among sugbaon tapos nadala pug og barbecue nga ipares among sinugba tapos naglamaw sad mi nagbutong may na lang na apon mi dessert. So inani ka simple lang among pamilya, kami ang mga on-ana among salusaluhan. Dili pod kami tantong daghan karon kay kanipong pamilya ni nanay gamay raman kay ang anak tulo, iyang first nga anak duwa ra puy anak, ikaduha upat tapos akong bana duwara po dayon ang iyang mga apo na amang po yung mga trabaho mo na mga panahon na wala yun sila. So inani ka simple, importante nga atong gihandom sila, ginumduman, natay saluhan, aw fights na. Pero napunta ikabuga, aw pwede ra punta magbinunggahay. Munang pasalamat ang sad ko sa Ginoo ni akong mga in-laws sa side sa akong bana kay purya-buyag kung di man tod mi dato pero mapagarbo yun na ako na dato yun mi sa gugma og pagmahal. Kay sa atong panahon karon importante ang kayusan sa pamilya mo gina siya dakong bahandi nato samtang ni apatan ning kalibutan kay pamilya is the best gayod. Shout out din ang tubig sa bukid no kay dinhi libre kay ilang tubig wa joy bayad. Bugnaw payud kayo bang naa sa force. Dili pariha kung nata sa syudad nga ang tubig nato binayran dinhi sa ilaha aw libre bisan pa mag-agas tibok adlaw. So maginakanay sa aning bukid nga naatay peace of mind din malinawon sad. Unang salamat ra pud sa Ginoo nini mong adlaw nga nairaos sa sad namo ning birthday sa akong ugangan bisan wala na sa simple man lamang bisan tud wa namo ni giplano pero plano ug kabubuton pagyapon sa Ginoo. And for today's video dito lang muna. Salamat po sa panonood hanggang sa next vlog. Bye bye.